Maghapon kaninyong tanan mga kaigalaan ko. Tuguti mi higala pag-preach sa pulong sa Ginoo. Dili mga yo higala. Dili mga yo ko offering. Maga-preach lang mi. Uy mga tao na mong kauban higala nga mag-distribute og supre para sudlan niyo kwarta. Free kini higala. Free nga among ihatag. Pasamwak ang ebanghelyo sa Dios. O kay subok kini sa Dios iwaling may balita. Ingon siya kapanglakaw kamo ug iwali ninyo ang may balita. Go and preach the gospel to all nation. So mga kaigalaan ko, hingsanong ni sa sugo sa Dios nga magwali. That's why ni ami sa siyudad sa Baybay nagapalanog dili sa among kaugalingon, dili pod sa among relihiyon, kundi si Jesus lang higala. Pero before mi magapadayon, dunay mo render og song mga kaigalaan ko. Dunay mo render og song para sa Ginoo. A farmer and a teacher, a hooker and a preacher, riding on the midnight bus, bound for Mexico. One was headed for vacation, one for higher education. Two of them were searching for lost souls. That driver never ever saw that stop sign. An 18-wheeler can't stop on a dime. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. That farmer left a harvest, a home for 80 acres, the faith and love for growing things in his young son's heart. And the teacher left her wisdom in the minds and lives of children, the best to give them all a better start. And that preacher whispered, can't you see the promised land? As he laid his bloodstained Bible in that hooker's hand. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them, heaven only knows. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. That's the story that our preacher told last Sunday, as he held that bloodstained Bible up for all of us to see. He said, bless the farmer and the teacher and that preacher who gave this Bible to my mama, who read it to me. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Why there's not 4 of them? Now I guess you know. I guess it's not what you take when you leave this world behind you. It's what you leave behind you when you go. There are 3 wooden crosses on the right side of the highway. Amen. Salamat sa Ginoo. Mayong hapon. Og amo kamong gi hangyo mamati ta sa pulong sa Ginoo. Labing importante ang ingon ng
kasulatan, ang tao dili na nabuhi sa panlamang kundi sa mga pulong nga gilibka sa baba sa tong Dios. So, manginabuhi ta, pero labing importante nga may pagpakabana ta sa atong espirituhanong kinabuhi. Dalay ko ng Dios, akong gitawag akong kauban sa pagwali sa pulong sa Ginoo. So mga kahigalaan ko, katong gikanta ganina higala is about the Bible. Di ba tama ko, sir? Higala, ako kuhaw ng Bible din sa akong bag. Ingon pagpulong sa Ginoo, mahanaw pa ang langit o ang yuta. Apa na ako mga pulong magpabilin kayo. Higala, kining pulong sa Ginoo, Mao rin siyang source nga tinuod. Oh. The fact and the truth is magkalain higala. the fact is based on scientific proof or proofs. But the truth is gikan jud sa Biblia nga dili mausab higala. The fact is ma-change. Ang theory is ma-change. Pwedeng mabago higala depende sa author. Pero ang pulong sa Ginoo higala dili. Susama sa gingon sa Biblia sa Hebrehanon. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Amen. Sa Jesucristo higala mao ang kagahapon karon ug sa walay katapusan, way pagkabago. The truth higala dili siya mabago. Kung ang sa una higala kamatuoran siya, kung ang higala si Jesus higala siya manluluwas, the same gihapon karon siya gihapon ang manluluwas. Siguro higala mo ingon ka kaya nako. Siguro mo ingon ka no need na sir. Sa akong pagkabuutan, sa akong pagkamahinlaki, kaya na ako matus langit. Akong buhaton ra ang pagkamatarong. Pero sultihan ta kahigala. Our righteousness act is a filthy rags. Ang atong pagkamatarong higala nga binuhatan layo ra kaayo sa standard sa Dios Amahan. Susama lamang sa trapo higala, therefore ang atong pagkamaayo dili na makaluwas. Sir, sa ato pa di ay magbinuang na lang ko. Waman gihapoy gamit gihapon di pagkamatarong. No. Importante higala nga magbuhat ag matarong. Pero dili na siya basihanan higala nga kita makatus langit. Unsa man day sir? Si Jesus lang. Si Jesus lang. Kasi kung tukiun nato higala ang Biblia sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. It is by grace you have been saved. It is by grace you have been saved through faith, not by your own good works, so that no one could boast. Pinaagi lamang sa grasya higala. Pinaagi lamang sa pagtuo nato kang Ginoong Hesus. Tungkol kay si Ginoong Hesus lamang higala ang tanging paraan. Our righteousness compared to God, layo ra kaayo higala. Siguro maghunahuna ka, magpalansang ko sa cross. No, humanagi trabaho na ni Jesus. Maglakaw ko, ugway sapatos, magsakripisyo ko para matubos langit. No, dili. Humana trabaho ni Jesus. Iyan ang gidemonstrar ang iyang kamatayon, ang iyang gugma. Iyang gidemonstrar ang iyang gugma, pinagis kamatayon dito sa krus higala. Kabalo ba kahigala ang tuyo ni Jesus din sa kalibutan? Unya habit na po siya mubalik. Oh, ang tuyo niya higala din sa kalibutan is pagpangita
sa nga mga nangawala o pagluwas higala kanimo. Pagpangita sa mga nangawala o pagluwas. Nga naman dahil higala. Kasi susama ta sa mga karnero nga nasa laag. Higtipas sa tuo wala. Way destinasyon. Pero higala. Dunay giingon. Nga daw nindot. Sumayon ang dalan. Pero ang katapusan, kapahamakan. Dunay duha ka dalan higala. Dunay luag nga dalan. Dunay po'y sikpit nga dalan. Pero jutay lang higala ang nakasubay sa sikpit nga dalan. Mga kaigalahan ko, importante nga kini siya nga dalan higala. Nasa John 14:6 nagaingon, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Abi ninyo higala, abi ninyo bata, mga bata, kamo apil mo gihigugma sa Dios. Ug dili gusto sa Ginoo, ikaw maimperno, ikaw pud maimperno, kitang tanan maimperno, dili gusto sa Ginoo na. Kung kay pinalangga ta sa Dios higala. That's why ang gihatag ang bugtong anak kamo sa Ginoong Hesus. Ug si bisan kinsa mo salig kaniya dunay kinabuhi nga walay katapusan na pangalili mo salig higala pagahukman siya. Higala kung mamati ka sa pulong sa Ginoo. Importante ang pulong sa Ginoo. Kasi mao ni higalang pagkaon sa atong kalagnon nga bahin. Sa gikaingon na sa akong kauban, ang tao dili mabuhi lamang pinagisapan sa mga tinapay, kundi pinagi sa pulong sa Dios. Importante ang pulong sa Dios tungod kay mao ning pagkaon higala sa atong kalag ug espirituhanon nga aspect sa atong kinabuhi. Way lain nga makasatisfy sa atong kinabuhi higala dili ang imong salapi, dili sa imong trabaho, dili. Actually, makahatag og satisfaction na tinuod na satisfaction ang presensya sa Ginoo sa Hesukristo lamang. Matamis. Dunay kanta, dunay awit, katamis mo Jesus. Pagkahibulungan. Kanta na siya higala nga dugay na, pero dunay meaning nindot higala. Way lain higala. Ingon pa maangkon manimo ang tanan nga bahandi nis kalibutan. May imo ang tanan ang kapdangan higala, pero useless lang gihapon kung way Kristo sa imong kinabuhi. Abi nimo higala, sultihan ta ka. I tell you the truth. Naay filosofiya nag-ingon adto na ko tinarong, adto na ko maging Diyos nun kung tiguwang na ko. Pero mali na siya higala. Ayaw na paabutang ikaw matigulang na. Ayaw paabuta higala kung naana. Ngilbit na kayo. Nanakasa. Kanang hapit na. Ayaw. Mintras nindot pa higala imong kinabuhi. Batanon pa ka. Baskog pa ka. Doon na pa kay kusog. Makigdugtong ka kang Ginoong Hesus. Pakikunik ka kang Ginoong Hesus. Importante higala. Ang atong pagpaningkamot din ni higala sa yuta. Maangkon manimo ang tanan ng mga salapi o bulawan, biyaan na nimo.